normal ra ba na nga reaction sa usa ka asawa nga nasakpan niya iyang bana nga dunay kuyo babae sud sa chikinanan unya matod pa nag 69 apan ang asawa wala man niya bugnua ang babae unya wa gani siya makakita sa naong kay matod pa natabunan daw sa buhok. Ang uban babae makakita sa ilang bana nga dunay kanang kajugjug nga lain, dumugon sa asawa, bugnuon tong kabit or kirida or katong prostitute mga kabumbong ang gibayran. Pero ayang gibuhat lahi, igo sa video kadiyot, yan igawas. Kaya nahadlo kuno siya, matay marag imposible man tuhuan, nga maora to ang reaction, nga wag yun niya, ug love di mo sa kataw, nakita mo nga, doon na siya ka love making lain, murag, ang bagay, mapatay pa mga uban mga kabumbong, no? Unya, wa jud makabantay ang asawa sa pag-ikyas sa babae, nga kauban sa iyang bana. Wala gani siya kita sa naong, wa jud siya nakaila mga kabumbo. Na ka sa sulod, wa jud ka makaila. Oh. Bisan pa man nasakpan na sa asawa ang iyang bana nga may jugjug sa lain apan nag-ipon gyapon sila pagpuyo mga kabumbo. Pero mangutana lang ko, wala ba di ay CCTV camera ang gichikinan sa iyang bana? Wala ba di ay CCTV camera? Kay kung naay CCTV camera, atong ipa-review, atong ipatanaw, para makita o kinsa tumayhana. Maayo siguro nga tan-awon ang CCTV camera aron makita kung kinsa tong bayhana nga kuyog sa iyang bana aron mawala ang pagduda sa publiko nga content lang ning gihimo ni Ma'am Shaika Roble aron pod nga managhan ang iyaga followers sa Facebook mga kabombo. Timan ininyo nga si Ma'am Shaika Roble usa ka online seller na maligya og cellphone online. Magabenepisyo siya aning pagdaghan sa iyang followers gubikan kay matod pa ni Ma'am Shaika nga sa usa ka adlaw makahali na kuno siya og 50,000 sukad nga midaghan iyang followers. Sa una tag 20,000 ramang kuno iyang mahalin. Sukad di padaghan iyang followers apan karon mohalin siya og 50,000 kapin sa usa ka adlaw kay nidaghan iyang followers mga kabombo. Sa ato pa di na ka benepisyo gyud siya nining pag viral niya mga kabombo ani iyang post kang himong content ang 69. Unya nganong wala man ni na blatter sa Danao Police Station. Matod pa ni Ma'am Shaika nga nakagubot sila sa iyang bana didto sa gichik-inan. Unya dunay naabot nga pulis. Kana kung tinuod magani nga naay naabot pulis. Pero nganong wala man nasuwat sa logbook sa Danao Police Station nga duna di ay sila gialarmahan nga ang mga police personnel sa Danao Police Station wa man na logbook nga dunay girespondihan nga alarma sa magtiayon nga nag-away sa maong gi-check-inan mga kabombo. Kay mao magina kung ang police dunay respondihan nga alarma ilagbok magina the police personnel of the said sa police station niadto sa usa ka area kay dunay alarm scandal. Pero wa man ako magi-contact ang hepe sa Danao Police Station unya negative man wa may incident report nga niresponde ang police og commotion kay gaaway ang magtiayon kay nasakpan nga dunay ka jugjug aalain. Nya naay video si Ma'am Shaika nga puros ra mga teaser, way klaro, buot pasabot, puros lang paokyab mga kabombo. Katong iyang video sa iyang bana nga nigawas gikan sa gichik-inan sakay sa usa ka van, mura man gaytong scripted. Pinaana pa nga, tara guys, kuyog niya iyang babay. Guys, tara guys, ay, kuyog niya iyang babay. Ayaw paglakaw. Pakita ko ang imong babay. Dili man na maoy tuno sa usa ka babay nga nasuko. Kung nasuko ka sa imong bana, nga dunay ka jugjug nga lain, dili ingon ana, dili ingon ana imong tuno. Singka, sagit gyud ka. Kay nasakpan mo imong bana nga dunay ka jugjug lain. Pero putol ang video unya walay babay kuyog iyang bana. Buot pasabot paokyabra ang maong video mga kabombo. Unya ra kumutuoan ang ilang 69 kung maanol na ni sila. Nagduda ko nga dili ni sila madayon nga magpaanol. Ito promise Dako akong pagtuo nga dili ni sila madayon nga magpaanol.
Dako akong pagtuo nga dili ni madayon nga magbuwag sila. Tama gapuyo gyapon sa usa ka panimalay. Muna nagtuo ko nga di ni madayon nga magpaanol ning duha mga kabombo. Unya imbis iyang ikiha iyang bana kay ni Jugjug Aa sa lain, iya naman noong mga basher ang iyang ipangkiha. Unya pakita unya ang publiko sa kopya sa inyong annulment. Kung mo-file kag annulment, picture i-post sa Facebook para makitaan sa publiko. Picture po unya i-post po sa Facebook aron mawala ang pagduda sa publiko nga content running inyo ha. Ha? Aron mawala ang pagduda sa publiko ba nga basin content lang na diha na kumutuo, bahala dili ko kita ng 69, diha na kumutuo og hingpit na gid nagbuwag sila kana ma-annul na gid ba. Unya kung dili ka gusto nga dunay laing tawo nga mosawsaw sa inyong internal nga away sa imong bana, ayaw i-public ang inyong away. Ultimo magmaligdag inmax, lalisan pa, i-Facebook live pa. O di ka gusto nga sawsawan sa publiko, di ayaw i-Facebook. Ayaw i-public inyong away sa imuhang bana. Kung dili ka gusto nga hilabtan ka sa laing tao, ayaw i-public inyong internal nga problema sa imong bana. Ha? Karon pasag kuwaya da nga mag-away at tubangan sa anak, i-Facebook live mga kabombo. Unya ikaw pud bana, a certain Junard, kuya pamanunta ka, tingog sad, tinuod ba nga may jerjer kaslain or content lang ni? Or content running inyo ha, aron managgan inyong followers. Matay murag makabati ni sa inyong club, ug asa man ka nga club nga member karon. Usa ka membros agila nag-viral kaya sakpan sa asawa nga may jerjer sa lain.